Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubos sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Unsa ka? May kupot ka mas imong dunggan. Sige, nay. Matuog na ko. Hoy, matuog ka man ka ha. Anong paingon ka mas pultas gawas, Pia? Ha? May kuhaon ako kadiyot sa gawas, nay. Mubalik ako dayon. Unsa may kuhaan? Ang akong hinay-hay, nay. Basig muuwan ba? Ha, klaro kay mga bituon kanina. Dili ra ni mag-uwan. Bisag din na itong hinayay nimo dito. Balik dire, hiluta ko. Ha? Oh, kusog na gid kay ang tingog nga akong nabati. Mura na gyud mukulikot sa kundunggan. Sa pa may ipaabot nimo diha, oy. Dire na, balik na dire, hiluta ko. Bahala na, mubiya ko. Agay. Nay! Ang akong tiyan, may sakit na Kinuha sad. ko. Agay. Sige, saya ko muna, uy. Ay, dili na yun ay maayo. Dali dayon. Ubanay ko, be. Paingon sa luyo kay mag-CR ko. Ubanay ko, dali. Oh, Ubanay ko. midagan sila nay paingon sa gawas. Pukawan ako dali sa tatay, pi. Pero kaluoy sa di tatay nga mo'y muupa ni nanay sa luyo. Pero ang mga tao na kinahanglan sa akong panapang, saon ako sila. Ermitan niyang bruhat ang bangi ko. Sa angay kong buhaton.
Baki? Nganong may baki man nga nakasud din sa among kwarto? Mitug pabigid sa akong tiyan. Ikadako nimo. Shoo! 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 Dili mo pahawa ay. Padakop ka? Padakop ka? Hala! Abdi kang miamba ka. Shoo! Shoo! Di mo nag-shoo na. Suhon mi. Su! Su! Pahawa na sa ubos ng lantay. Hawa! Su! Murag bitanaw ang baki. Bitanaw na ko. Unsa man ka? Ha? Nganong hangad-hangad man ka na ko? Hawa diya. Gawas na dito. Ha? Ambot lang nimo. Wa ko makasabot nimo. Gawas dito kay masudlan ka niyang nisi tagbog yun niya ka. Himuon di ka niyang adobo. Kana, mauna. Sakto lang gibuhat nimo. Gawas na dito glaho, sige na. Adto na. Naam ko kanas may pultahan. Hala, gawas na. Unsa? Uli ay. Unsa o man yung paggawas nga. Sirado balay tuod ng pultahan. Nya sirado sa lambitana. Di mo di kaagi. Husto. Nakasud ka tingali ganihang adlawan pa. Nga abli pa ang bintana. Mubangon lang ko aron mablihan ang pultahan ng kwarto. Naana lagi. Nagdali ba ya? Ikaw ba'y baldado kung sayon ba? Dali umnuntan mo. Ay, nga bang naglibog sa kunako na nakigtabi mo nung kunimo nga dili mo nung ka makasabot na ako. Sige na lang. Napahilo na ako sa wheelchair. Naana lagi. Naana. Na. Nablihan na. Oops. Na. Abli na. Gawas na. May hangad siya ka na ako. May hangad ka. Gawas na ba? Shoo! Mabdalay ka kang nisi? Ha? Shoo na ba? May ambak nagkaduhao niya. May hulong na sab ka. May atubang ka na ko. Oy, pagtarong, oy. Ngano ka? Pabugaw ka na ako, ha? Pabugaw ka? Hala. May ambak na siya paingon sa pultahan. Paingon sa gawas. Pero, magsigi siya hunong. Mulingi na ako. Naunsam ni bakia, oy. Muram nigbutan. Nay. Hala, no? Naara siya tungkol sa pultahan. Huy! Naunsa mo ka, uy? Na. Sige. Ablihan ako ang pultahan, ha? Aron makagawas ka na gyud. Saan ko maniniroy na? Lain sad kaayo nga biyaan ako akong inahan nga tabangunon sad. Unya na nagkinahanglan sad nako.
Irmitan niyang bruha, tabangi ko ba? Kasi angay na kong buhaton. Tingali ko siya may tabo ni nanay din kung biyaan ako siya. Asa makita paingon baki, ha? Si tatay, Asa ta paingon? niya siya rin ipaingon. Mura may kisundan siya. Ala, baki? Kada kong baki. Mitanaw ang baki na ko. Biya na biya. Ang baki, misulti ang baki. Iya kong pabiyaon. Biya karon dayon. Oh, Ermita niya, bruha, ikaw ba na? Salamat. Oo, mubiyan ako. Biya, nak. Nagunsa man ka diha. Tay, naa si nanay sa suta si Ara. Ikaw na'y bahala ni nanay, ha? Oy, asa man diha ka? Naunsan sa ka? Ha? Nganong naapa man ka dihas gawas, ha? Bitaw, ipahawa na. Biya na. Balik na sa imong gigikanan. Punyang, Ay, ikaw na. Hi, Madespia. hawa na dire. Ako nang gipabiya. Ako na ibantay nimo. Ako may bana. Ha? Sabi ni, oy. Bana mangiangay mo bantay sa sawa. Unsa? Unyag malipong kuron sa kalipungon na rabakay ko diri. Sige, balik-balik sa siya. Makaalsa ka di ay nako, ha? Makatabang ka nako, ha? Punyong! Said Health Testimonies. Si Mrs. Concepcion Entrina, 61 anyos, Tagalaak, Davao de Oro, nagpa-check up sa doktor. Migawas nga naghubag matud pa ang iyang tinai. Niinom siya og Sen Panyawan Capsule with Mangustin na alibyuhan. Ang finding sa doktor mo tong hubag ang kinae o sige kuan oy butod. Dili sakit. Sakit gani. Palit na lang ko Sid Panyawan capsule. Pag inom na ko atong tulo buntag udto hapon. Nauli ang jud ko sir. Makatulog na ko. Salamat jud kaayo sa Sid capsule kay nakatabang jud nagdako sa among pamilya. Sen Panyawan Capsule with Mangustin. Epektibo, garantisado, makaayo. Sen Panyawan Capsule with Mangustin. Mapalit sa mga butika. Sure ka ini, ha? At tambal ni, ha? Ge. Bahala ka. Maumang ka, ha? Magkuha ko ining usa ka hinog nga kapayas. O kuhaan ako ni Sliso. Unya, ipainom na kong nisi aron mawasan siya siyang gibati, ha? Nakapopo na kong kapayas. Niya na gani. Sigbalik ko kak, oy. Galisod na ba kong kabot, ha? Tapa. Kabot ko. Ay, nakabarog ko. Nakabarog ko. Nagbarog ko. Nagbarog ko tungkol sa kapaya sa baki. Kita ka? Nagbarog ko, di ba? Nakabarog na ko! Nakabarog ko! Ponsa! Pagdali! Ay, napalingkod na kong balik sa kong wheelchair. Ako makabantay. Kaganina nga, nakabarog banday ko. Suwayan ako sa barog, be. Awa na, lisod na. Binhod na kong tiil. Sakit ang ibarog. Pero ganina, nakabarog ko. Nakahimo ko sa pagbarog nga. Wa ko magsayod nga. Ako ni nabuhat. Pero karon, dili ko angay maguol. Kung nakahimo ko sa pagbarog kaganiha samtang nagkabot kaning usa ka bungas kapayas, buot ipasabot nga may dako pang kahigayunan nga makalakaw ko pagbalik. Nanisi, nana! Midagook na sa dugsugod ang akong tiyan. Nanagani. Im na nani.
Unsa man na. Naapa di ay ng tambala. Kanang ininsek. Dugay naman ng nawa. Di ba? Naapa lagi ka, ana. Og, dili na lagi na parehas og baho sa una. Di ba nga, mapanimahuan pa man gyud unta nako bisan kon kuptan ra. Ay, di na maong ibot mo pasabot, oy. Dili na katong sirugan sa una. Nga, itambal sa sakit sa ngipon. Oo, kana- Sa sakit siyan, di na sirugan. Siro man to. Parehas na silang lingin, pero di ni maulahi man eh. Saman di ay ne. Basta. Ihim na lang na, makaayo na ni mo. Din kain ne. Di haragod. Di ang diha aragon. Sa gawas. Si sa gawas. Di ang gawas sa baoy. Hala no, daghan ng tabi. Basta kay di hara. Ihim na lang na kung gusto kang mamaayo ka. Pataka ka nagpainom na kog tambal da nga wa ka manggani makaila kun unsa ning tambala. Kung sa magklarohon tanibi, ganahan kang mamaayo ka, ha? Alaim na. Di ko. Wa ko kaila ng tambala. Wa ko kitag tambal nga ingon ini nga sukat pagyud sa pagsakit sa kuntiyan. Wa gyud ko kita ini. Hamang putos ini ba kay ako tanahon hay putos. Wa. Binuang ni. Imo kong hiluan no. Unsa na mahinuon eh. Nagtuo ka makahimo ka na ni mo, Nisi. Kinsay nasayod. Nisi, bisan sa nahuna, di ko makahimo na. Bisa sa mananap, di ko makahimo na. Ikaw pa ka, ha? Unsa gani ni? Lisod na. Akon ka na. Klaruhon tani, ha? Akon. Gusto. Liso. Liso sa kapayas. Unsa nabuang. Paimnon ko nimo anang liso sa kapayas nga naglain na nga kuntiyan. Kausar ako mo matiwas, ha? Makapahumok man gani sa hugaw ang kapayas niya. Karon paimnon na hinuon ko nimo ana. Ay di man na bunga. Liso. Lisod ba kang patuhuon? Oy, liso himna na. Dili ko Lisod aninyong ba di ka ko. patuon? Kinsa nag-ingon ni mga tambal ng liso sa kapayas? Pataka ka lang. Kanus ana na imong tambal ng liso sa kapayas? Kinsa ko nag-ingon ni mga liso sa kapayas? Siya. Baki. Dako nga baki. Ay, nisi ayaw pagsinggit. Mulannog ng imong tingog kay gabi na. Mahibong ang mga silingan. Nganong naaday, baki sud sa atong bay. Be, ang akong sundang, be. Kuha akong sundang. Unsa ko man imong sundang daya? Kuha pagdali. Kuha. Samtang ni apa na sa sundang bakia. Lami na. Dako kaayo. Ihawon ta na. Himuon na tong adobo. Usahay Ginoo ko. Adaan pagi ko. Layas ki. Bakit layas pagdali? Layas samtang mahigayon ka pa. Luwas ang imong kagulingon. Dagan! Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sen Panyawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sen Panyawan Coffee. Ito yung kape na matapang. Kaya kang ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sen Panyawan Coffee. Isa ito sa dekalidad na produkto ng Sen Marketing. Sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa SID Marketing Incorporated.